Hello mga kasaydo, what's up mga guys? For this video ato ipakita ang alaga namong baboy. But before that, please like and subscribe my YouTube channel, Saydo Vlog. Thank you! So ayan na. Ato nang ipakaon guys ang atong kuan. Didik, duhanis na kabok guys. Kanina ani sa mga 100 kilos. So gitipid-tipid na tagtula guys. Hapit naman po nato gamiton. Dayon, ato sa pang kalingaw ligo guys, samtang gakaon, hapyod. Inana ko mag-alagig baboy guys. So kanang wala makakuan kay bawon saon pagligo sa baboy. Naon ra pasirit, pasiplit. Nagtubig guys kay gilkan man siya sa hilamon na siya sa kuan guys sa tiyan dapit guys. So ang diskarte ani mga puti nga baboy guys, ang mga large white. Tubig ri ni guys kay uhaw na sila perme. Nya akong butanganan direk tubig guys kay kuan man giguba man niya kay nidako naman siya, kaya naman niya gubunon. Ako ran siyang pasiritan guys. Dayon isa pa guys, dili kay mo maghuna-huna guys kung sa siya mutubo guys, kay mutubo ra man ng baboy kay magsige magtan-aw kada adlaw kung nitubo na ba na dugay kay sa iyong pananaw guys. Limot-limutan ra gud guys, total mutubo ra man ng baboy kay sigihan naman nimo nagtula. Ana ra limot-limot ra guys, tula ra kada buntag udto hapon kay pamahaw pa ni udto panihapon man sila guys. Di man parihag manok guys nga pamahaw ug kuan ra panihapon. Ana guys, kabalo mo guys nga mahal kay kilos baboy ron guys. So lami kay mamuhi ron guys. Basta kay naalay sakto nga area. O kining gamay na to guys, nana po ni sa mga 30 kilos guys. Para litsonon ni puhon guys. So dani kadako guys, mo ni sakto pang litson guys. Mga 30 kilos guys. Sus crunchy yun guys, tabi nagipak crispy jud guys. Padugay-dugay yan jud guys para yummy, charap guys. Muna yung saktong litsonon guys na nga timbang guys. So sakto kay sa glawas guys, kay natiman man nato. So ay kalimot og subscribe guys.